and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Pagod sa ilog! Kakusag siya pagkapak sa kong sampot. Naigo ang agis sa labot sa bakos ka ganiya. Harold! Madeline! Move! Move! Gusto na, Harold! Igo na! Gisakitan ako sa ba? Sakit? Ha? Lami nga sakit, no? Oops! Kalita sa kuno mong gihayaw. Harold, ang akong kamot. Naglisod ko. Masa ka na yung magikuha sa mong drawer? Magkuha kag protection? No, hindi rin na kinalang magsulong ka pa na. I'm on pills. Just let go of my hand. Kuhaan na kining bakos sa... No, o sige na. Clamp? Ha? Masay buhaton ni mo, ana? Spread your legs wider. Harold! Nanong... Ano niya? Shit! Kasakit! No! Kuha ka na! Harold! Ay, Nay. Oh, nangit-ngitan man mong duha. Di dawasan mo maglaag-laag, ha? Naglakaw-lakaw rami sa bukirang dapit. Nalingaw lami sa mga talanahon. Dali na mo, mga una ta. Giandam ko nagdaan ang lamisa aron makakaon na ta sa inyo pag-abot. Dali na, wifi. Happy? Pero asa na masag ko ni mo? Habi mauawta ni nanay. Ay, dalang mo nang hunahunaa nga ni ako uban ninyo kon mao. Nakabati ka? Huna-huna ala nga kita rang duha ang niakaron dinhi. Ikaw ha? Muhirit ka pa yun ha? Madamag ta! Oh, shit! Oh, animal ka! Nag-practice ka yun eh, BDSM? Shit, kasakit sa kong kalawasan. Ikaw ang nangayo niyan. Literal nga hardcore, Harold. Dili ko gusto sa ama ani. Nga mapunog ko. Animal ka. May mga labod ang akong lawas. May nalanggani kinaa sa tago nga bahin. I should be sorry. Pero na-enjoy man ko. So, dili ko mga sorry. Shit ka. Kinalan dili ko ni mo balibaran sa akong tuyo ni mo ron. Ayaw ko pa yung may usama ana. Like you are not going to give me my wish. So now you think of me as a wishing well, huh? Seryoso ko, Harold. Seryoso sab ko. What do you want? Human sinitabo na to. Yun ka anak ka cold, matreat na ako. O sige, batasan no? Gutom na ko, Madeline. Kaya ganiya pa unta ko mo pauli. Kunwa ka pa mo amot. Sa akong pag-abot, nagtungok ra ka dinhi sa imong klinik. Kaganina pang nakalakaw ang imong sekretarya. Giyon sa nimo pagkasayod. I did my research. Now, hain si Jane. Giyon sa nimo pagsiguro nga nahibaw kus iyang nahimutangan karon. Sama ka siguro sa nahimutangan karon sa imong igsuon, Harold. Huh? Murag nalimot ka kung sikin sa ko, Harold. Pasalamat kang maayo ang akong entrada kaganiya. Kung boto na unaon, makahimo kay ko sa pagpiit na lang nimo diretsyo aron makatugan ka sa tinuod.
But I was being gentle and erotic. Don't you dare touch Elena. What? Pero, magdepende ka na sa imuhang tubag. I know. Nga nasayod kang nawa si Cesar. Uban usab sa pagkawa ni Jane. Ikaw na mismo ang mingon. Nawa. So unsaon kus pagtubag ang imong pangutana sa kung hain sila karon? Shit. Don't play fool with me, Harold. Mao ka na ang tinuod. Gusto kang kamatunan? Here. Tanawa nga akong mga colleagues. Oh. Tanawa. Ambi. Ah. Kapi na sa simana. Sa katapusan mo pa nagsulti. Shit. No. Dili ko mo to. Dili ka na mamakak ang nadi sa colleagues. Ha? Sa mga tawag. Tanawa. Wa ko mag-expect ka mo anhi ka karon. O makatultol nga akong klinik. So dili ka makapanumangil nako. Nag-i-erase ko ang mga call history sa iyang mga tawag. Shit. Shit. Let's... Ha? Asa na? Rungi ka nang gibuhat, madili. Naglagot ko. Basag di ko makapahungaw. Madili na sana! That's the very reason why nga kalitrang nawa ang akong pagbati ni mo tungod kay layo na kay ka ng imong batasan ni Jane. Mansa ka to? Ngilaan kog batasan? Dili ko kana bakuyon. I don't even know kung ganong nahugang akong pagbati ni mo kaniadto. Nga dili ka man unta ang ngayang higugmaon. Harold! Harold, gisakitan ko! Dirip! Unsay mabuhaton na ako! Boy! Eko! Boy ko! Ayaw kong ihigot din sa imong bangko! Gusto kang magpahungaw sa imong kalagot? Pues mausap ko. Gusto sab kong magpahungaw sa kong kalagot. Shit! Shit! Latigo! Latigo, Harold! I have been dreaming of doing this to you, Madeline. Buang ka! Buang ka! May saltik ng imong otok! Ang imong gisulti ka na ko. Buang ka! Doktor ka nga may diferensya sa panguna-una. Ang angay ni mo, dili ka mamahimong doktor! Kung dili pa doktoran nga to sa mental! Cause you are ill, Harold! May saltik ng imong otak! Mahimo kayong patyon ka din, Madeline. Mahayan imong imong gipanulti karon. O nang imong gipanulti batok nako kaniadto. Patyon ti ka. Gihatod mo gyud ang imong kaugalingon dinhi nako, Madeline. Sige, katya ko! Aron nga mag-unong miss imong igsuon! You think manay ko din aron himo upakon ang atong kaugalingon? I'm not that stupid, Harold! Dili ko parehas nimo kabugo! Ay na nagsuon. Hay, Jelena! Don't worry, gigwardyahan siya. She is safe. Apan say gayon nga dili na ko makapanawag nila. Nasayod na sila sa angayang buhaton sa imong igsoon. So, mamatay usab ang imong pinanggang igsoon. Shit! So you better be good to me, Harold. Sapa nga na pinuutan ko nimo. I even give myself to you as a giveaway. Diba? Wa kay makuha gikan ako. Wa ko masayod kung hain sila si Jane o ang imong hinigugma. Then, do me a favor. Hey, don't be so hard. Say yes. Pero sa dili pa. Buhi iuna ko ni ining gikapos ni mo na kong bakos. Babara na ta ka. Thank you. Oh! Oh, mubaos ka? Suwayi!
Shit! I think I'm enjoying it. Kaysa gibuhat na to nga sex kaganiha. Bayad to sa pagpasakit ni mo na ko kaganiha. Is that all? Ha? Mauna ba ka na? Actually, no. Dali ba ka na igo? Kaysa higayon nga dili ka mo kooperar sa akong gusto mahitabo. Ang imong igsuon ang mamahimong bayad, Harold. Dili mo ka na mahimong buhaton. Why sa ninyo ang akong igsuon? Inosente si Elena. Well, not for long. Nakabalita ko nga, virgin pa ang imong igsuon. Madeline, unsay na huna-hunaan ni mong buhaton. For God's sake, ayaw ka na buhata. Ayaw sa akong igsoon, Madeline! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!